Ah, si Rini Boy lagi. Fight sawan! Pero kinsa man din? O kinsaon eh? Hey, listo! Butsaye. Wato Butsaye. Hala! San. Butsaye. Absan, absan. Absan ni ron ba? Good, good, good. Good, good. Gi. Dara, dara, kalimot. Hello guys, good morning. Ani ning adlaw, guys. Ano pa rin sila tayo? Padung ani ka makita ang lumot sa sakayan, guys. Ang kalugan gyapon ni kabahin sa Valencia D, guys. O Uy, basi mahupo ari ha. Ang involved gyapon ani ang LGU o ang Coast Ay, sa Guard, tingog ko. Bantay Dagat Kil. ug ang mga fisher folks, guys, ni apod sila ani. Apa pa mino? Ato makita, guys. Nako pa nang pal. Sawang na, lain ay puli, dua entry mo god. Kisi ka tayo doon. Kulera. Ah, balik ka ka doon. Wow, ang tamo mo tumoy kay dugay buksan ng tumoy. Yes, puro montas tunga. Sus, Ginoo. Lisod man gud nang gahi nang nas tumoy. Gahi liko kuan na gahi. Kinsa man tong kuan daw na. Ako ano na ako pa rin. Kay ano daw? Tito. Ah, Kilit. Kuan magtuya-tuya mo nang nas kuan. Na. Gahi mo gud na. Ug kana Di, napay na to. Ako Danilo. Ano sila? Nak, di pulihan na nak, pulihan. Lan ninggit sila Terlin eh. Awa, uy, agi ta. Tagok na. Ani agi truck, ibol mo agi truck. Pagdang ko may tis dagan. Aw, hap. Kana? Champion lang lan. Lan. Na, palitan ko siguro. Ganan ko gamay siya. Kaya ano. Adlaw di ko kadag cellphone bay. Nang ko cellphone natin. Idan ko na to. Ay delikado. Kuha ni gamay pa na. Sidlak tubig. Naara man di sila na ibabaw ga sa tulay ga program. Ay, to ay. Ha. Wa man di dito. Ay. Ay. Ay, ni agi ni. Ano, ay no. Alda sila kung saan. Kapila balik kausar na. Kaduha mo na. Kaduhaan. Kuya, damo. Pwede kaduha mo. Kaduhaan magbalik o balik na pud sila oh na. Ano? Kaduha ko balik. Nya diretso sang at. Na nibalik na oh. Na, paunay sang atkal. Na balik na pod oh. Aldas, si Michael do. No, kay Michael. Aldak Michael. Hawaii po yun. Ah, sa Pikas Bahin pod guys, sa may kalsada, arang daghan ng mga sakyanan guys. Murag nalangan po nilang biyahe guys tungod kay na traffic man ginikan sa maong kalyukan guys. Na mas tulay sila. Ah, mo apil po ni? Pila man ka parisan? Tagalugos magagdaog. Di laom, laom. Bukat ito. Ala. Asa bi kunto ha? Na na na. La, da. Apa ron? Ah, lisura de ay sangatan oy. Ah, wala na sangat nag-business. Tara kan manik ko na. Kalangan yung sila. Ah, tarta kita bangat. Natagak man. Natagat. Dangog mo siruan na. Na lapok. Gipagkapoy naman na. Lapok. Napusdan ka. Good, good, good. Good, good. Gi. Dara, dara, kalimut. Agoy. Apsan, apsan, may not. Oh, matay manggahan eh. Wala lang lahutay lang! Wala lahutay lang ina! Wala lahutay na! Ah, wagyapon, wagyapon. Dibabagan man. Ah, ato. Wala kay. Sa kudaw kay nang ibuhat man kay inutok style ba? Asa may pabor na? Pabor na. La la la. Makwan. Dol dol tayo mo liko mo tong pero depende na nagsaka no kay depende. Lahutay lang ina! Halakak. La magyapon palisan magyapon la inunahan sa ilang duha na ba. Di ba mo ato pa man sa ibabaw? Hala na unag blue. Una lapatan. Ora na lapatan. Jawo. Na ulan na kablo. Ano magbabagbabag man. Useless sa lang. Hago lagi. Una eh, magbabagbabag. Sila tulpo na, sila na, natulpo na. Wala, sila tulpo, sa tuloy na. Magbabagbabag, magyelo. Pero trailing pa po daw. Oo. Ah, liko na magligas mo na. Una na lang tulpo na. Muro mag Tupong-tupong. Tupong-tupong ra na sila pero nakapurma na. Bubalik, diadto na sa kadritso, dili na mabot ani. Kuha, una na Kuha na. lang po to, ah. Ah, libot na po to sila, magsaylo na po. Mubalik pa ba din eh? Dili na ito, na may libutan na to. Nahilo Kuha, na. una na sila gablo to. Likuan mo kung gayilo ka. Katik-kastik ka. Una na gablo to, ni parking na to, ah. Awa na, sila rin kaunag dito. Depende ng liko ron. Di bukat daw po ng lulong apong ko to. Barutot. Inilo? Oh, Lagi ilo may una nakaliko. Ala, galigal pa Na, Bubalik pa sila eh? dili na. Mga tao to rin mga tao ta. Ang ilo mo nakalikog una na. Di, blue. Ha? Blue. Blue ba? Blue pero kaplano ng ilog are da kilid. Are da kilid ng ilog da kay ermo mo nagsasaka. Ah, wow, babaga na po na ron. Problema, nagsaka na. Dili na. Ambag ng lulong ron. Ayan, unhan na sila. Unahan. Wa pa kaambak ang hilo. Agablo to na to, ah. Wa kaambak ag yellow. Una, blue. Babagbabag mangut sila. Kuha na, gisaka na blue to, ah. Excuse me, damo. Katong pagbabag-babag nila street lamang jud to. Wa pa masaka, wa pa masaka. Wa pa masaka? Patok kumukod da. Biratok. Patok. Patok. Dali. Ara, ab, kinabukatat. Ala! Ala! Ada gilo. Asa ni daog yellow? Ayun lah dah gila. Apa blue? Blue gila. Eh dia. Ikut. Sayang nga oy. Amo ni guys ang amo ang tinuig nga kasaulugan guys sa amo ang lungsod sa Valencia, Bohol. Tinuig gini siya nga kalihukan tungod og alang sa mga grupo sa mga mananagat guys. Itagaan pog higayon sa LGU aron sab nga mapaila ang ilahang mga katakos guys sa pag abilidad sa pagpamugsay og sa pag-adorno sa sakayan guys. Og sa kabayan sa bugsay di mano guys, wa ko kakuha kaay sa resulta kada may kakulian god, wa kay nako magets. Og ako nung nakuha guys ang resulta sa aning decoration sa sakayan guys, ang first prize mao ang Anas, ang second Kanduaw Oriental, ang ikatulo ang Taog. Mo'y nakakuha sa ikatulong dapit guys. Og nalipay kaayo ko guys. Og salamat sa inyong pag silip guys sa amo ang Pachuyan Chakayan Festival 2025. Daghang kayong salamat guys. Bye-bye!